karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi sige kagkaguol diha alkansi kay ka. Sultihan ta ka. Ganihang kadlaw na uli si Brian. Alas 3 naman tingay ito. Nanuktok. Nanangpit diri. Pero sa kong kalagot, wala ko ablihi oy. Wa na gyud siya uwaw ilo na ay. Bagkat na kay gnaong si Brian. Ate. Busa uwad ana nang gugma mo niya Ilona. Kay nabuang na gyud siyang uyab si Brian. May pagmaminyo ka diha. Ate. Sige. Pagkisulti kang Samantha. May magkisulti ng anak ni mo, oy. Pero si Joshua, igo lang mamati. Kuhaon kong anak ni mo, ha? Sige na, Sam. Naghuwat si mama ni mo. Pagkisulti, Sige na, oh. Alin ako gusto niya. Huwag siya pa uli. Sige na pa. Sige na. Hello? Anak? Sam? Hello, Nak? Hello? Ayaw na paghilag. Hapit naman mo uli si Mama. Hapit na, anak. Hapit na. Nugay kay ka ni uli. Nag-work magod si Mama diri. Aron magpalit na sa gusto ninyo. Si Papa, wasad pa uli. Gaway siya ni Lola og Lolo og ni Auntie Elvie. Hilom na, ha? Dili ko gustong mamati nga maghilak ka. Promise na, muli raw niya si Mama, ha? O, daghan mong sinugatan ako. Uli na lagi. Aron mo uli na sa dayon si Papa. Samantha, hilom na. Bibi, sige na, Bi. Ihatag na kang auntie ang cellphone, Bi, please. Naghinilakay naman hinuon mong inahag anak ko, Muna kikupot ang ako kasing-kasing, Misabot ang ako kamingaw niya. Nila. Nakasabot ko, Lon. Pero masakit kung muuli ka diri. Og mao na lay imong makita ang anak ni Brian og sa iyang babae. Mao nga, ay nalang o nagpauli, Samtang dili pa ka makadawat sa gibuhat ni Brian. Sakit-sakit ka lang sa dughan nimo. Di na ko makatug sa hustong oras. Tora ko hunas mga bata. Ang tambak ni Ate og Josie, parehas. Nakalimtan ko si Brian. Ngawadon kong akong gugma niya. Hello, Josie. Ay, magkapahibos yung kayas. Grabe kay ka. Ha nga naman? Day! Huwag ka minumdum mo dyan ang adlaw sa akong life. Birthday ron ako, ay! Sorry. Sorry, nalimot ko. Happy birthday, Yads. Ano, birthday ron, gabi na ba? Birth night na ron! Sige, birthday. Thank you na lang. O, painumdum mi, ha? Ha? Painumdum, huwag ka painumdumin ako. Agit ka bugrit. Oy, yes, mga pinista, ha? Kita lang mga close friends. Mga Pinay o Pinoy. Pero may guest ko, nga mamisahan, nga mabangka, o niya, boyfriend ako sa amigo. Sige, Samantha. Sige, nindot sad. Kay gusto sa kong malingaw. Naanagad yan! Ay, panas ka goal. Sige ha, bye. Maurating kaon sa asa na pita, ha? Bye-bye yan! Bye. Angay lang sa kalingawan ko akong kaugalingon. Aron malimot ko sa kibuhat ni Brian. Enjoy ko na sila. Labi na si Josie. Naging birthday, ha? Huwag ipaki ang bayot. Nagawon pa. Niya pa ingon Di diri ay. birthday! Birth night ni Gidney. Ay! Kung saan nyo pag-enjoy, ay! Nagpalayo mag ka? Inom mo gamay, ha? Birthday biya na birth night, biya rin ako, iyan. May ubos yung di ka mo inom. Gamay lang, please. Ay! Nangita doon sa Faisal, ha? Faisal! Mo beto nagpalayo ko kay di ko mainom. Kinilahi kayo na, Yas.
Dali tana ba? Josie, uy. Uy, tipon din na mo ba? Faisal! Josie. Dara siya, oh! Come here. Josie, sa ba, magikasulti siya. Pasagdi na lang gud na. Nangita na ni mo eh, si Faisal! Pagkisultiher, ma-enjoy mo duha. May regalo ba na ni mo? Oh, may regalo na og dirham na, kuya. Kailan kang dirham? Sama ng dirham, ay! Please, istoryahe, good, please. Regalo ba? Lagi ay napagsiki ate. Sige Regalo na, ito sige, ng magigsulti ko. Sige. Huwag ka na, regalo ito ng dirham. Unsa ng dirham, dala? Tanawa ang regalo. Nindot kayo. Nindot kipahiyom nga nakikita ni mo yan! Dinhilang mo sa taas, ha, Sam? Di gyud manaog. Kay to arabas lula ni mos merkado nangumpra. Ako na may mga bata, Elbe. Lakara ka. Opa, tingaling malipat ka ha, manaog ng duha. Maulit na raw ang inahan mo. Ako na lang unta to'y maghapits grocery store good. Alas 6 man ko mo off ron. May oras pa ko pagpangumpra. Tuag sa merkados mama, oy. Di siya magbantay diyang dapitan, narabay mangunguot ha. Brator mo rin sa merkado. God, skagbor ba? Ya, limpyo pa, limpyo. Di na samok dito, palibot. Di parehas na itong, himi kayo. Mga mga na, una matingay badlungon pa diha. Sama sa mga manguot, snatcher, soban pa. Nanam sa mga pulis dool. Oh, naagyo na hibilin pa. Usahay, mga bata nga gipasagdan las inahan. Nasige pa, oy, hanto na ko. O sige, nyahan doon doha. Nawa man. Sam, Joshua? Dawa lamig diri, auntie. Di manaog ha? Sige lang, Sam. Magbayo niya kog inyong computer nga kalingawan ninyong duha. Na, kadao to sa mata sa mga bata, Elbe. Duhaan lagi palit tayo ng computer, oy. Sige pa, oy. Arin ako. Bye, Sam, Joshua. Ato na sa auntie. Oy, unsa man, Elbe. Paabutong ko na mo sa panihapon. Ay, na lang pa, oy. Magabihan doon ko. Alas 9 pa ming mo off ron. Unya, rotation man mi. Ako ron duty nga magabihan. Mga alas 10 na gyud tingali kong mauli. Mag-commute man ko. Sige pa, bye. Oh, apo. Bilak naman sa ka. Yan naman ka, ha? Wa man si Papa Lo. Ay, may trabaho pa papa din mo, apo. Ay, pagilak. May pa Joshua o, natog pa. Mingaw ko ni Papa. Wa siya. Wa po si Mama. Ay, nagsulti na mo cellphone ba, di ba? Mingon na kasi mo pa uli na hapit. Si Papa lang unta ang mapauli, Lo. Ayaw ninyo awaya akong Papa, Lolo. Kasabote ay ni mataang suko mising amahan. Paulian na si Papa na ako, Lo. Papaulian na siya. Ara, dali ako po. Dali, be. Yakso nga lolo, ha? Hilom na, ha? Hilom na. Ingon si ante ni mo Ilbe nga mo buy sa computer ninyo doon ni Joshua. Ha? Daghan mga duaan iyang paliton sa apo, ha? Sa computer, Si Papa ha? lagi, Lo. Si Papa lagi na ako. Ginoo ko. Sakit ang akong uwak. Ingon man ang akong lawas. Ay, nga naman ko. Oh. Ay, hindi ko. Saan ako nahimutangan? Uga. Kuha ko yung sapot. Ginawa ko. Sa'yo pa sapot ay ni. Ang ako sinina. Mag-ilis ko. Ganong naingon ko ay ni. Si Josie. Josie? Josie, haid ka! Josie! Josie! Sana ko, oy! Ay, pagwana ka na to, bagong boyfriend yan. Happy kay Kuya. Oy! Ay! Nasa ka! Mga pa ka pa nagpaliha! Ibugbog ko ninyo!
Ug wa ko'y kalibutan nga dito na ko nakatug sa usa ka kwarto. Ug hubo na ko. Kasi pasabot ini Josie ha. Unsa? Kay... Hain si Faisal, hain siya. Faisal. May atoon pa kuno siya, Pero ay kablag ka. Mubalik to dayon, may paliton siya para nimo. Mo nga, ay pangasi diha. Nawasa na noong ka, malit ang pinagpaliha. Lahin na ni mo, ay. Nga wa mo ko'y biste dito kus ka ba, ha? Nga no? Josie, wa ko'y kalibutan. Usa man ninyo ni paagi, dili ba? Dili ba, Josie? Ay, pamasangil yan. Miinom biyag ka. Primero ginagmay lang, kadugayan, taguran, nakasyat ba? Ang to gisagunso ni mo, gyarok, ando ka baso. Ako, may ano ni mo. Josie, doon na gibuhan si Faisal ako. Nagkasabot naman mo. Yang ubog ka na. Di papahuay ka niya sa kwarto. May kuyog siya ka. Kaya ako namahuay man sabi sa akong boyfriend speaker's room. Grabe, yung gibuhat na ako eh. Hubog ko. Nagkagaras-garas ko. Huwag ko'y kalimutan tungkol sa hugahubog, Josie. Huwag ko nahimo, na iyas. Ikaw na may misugot ka na doon ka ni Faisal sa kwarto. Faisal! Ni, papawayon ka. Og junodaan na, wala ko'y kalibutan. Og nagunsa mo. Ano ba kayo sa ito? Ay, mayo kayo. Ano ka mo naging Faisal? Faisal! Imo ni kabubuton yan sa? Imo gini kagustuhan. Kay misugot bang ka? Ay, ko basula, oy! Pagbutis kay kayunan! May niabot yas. Sigurado ko ang Arabo na ron. Sugato na ko, ha? Ay! It's you, Faisal! Faisal! Your sweetheart is awake now. Faisal! Faisal, sige, buhat mo na ako. Gihubog ko ni mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!